Dire. Nag-discipline ako sa inyong teacher. Nag-discipline sa inyong teacher. Tiniabot sa ron. Kung sa exercise na. Good morning. Good afternoon. Sa inyo, ama. Anak, good morning na. Good afternoon. Meaning, nakakay sa ako. Ano na eh. Anak, kusulong ka, gulong. Mana lamig enroll guys. Nagpaabot kami kang miras. So mana ang mga bata enroll. Adto na sa high school. Sa grade 12, na akong mga anak grade 12. Musulod mo sa akong opisina, ikaw musulod na mo dayon. Panganglan, ingon mo, good morning or good afternoon. Naamoy sa akong pamakasan. Kay, ang iyong rama, mukita mo siko. Namin chong ayun na. Anha din si Miras dire. Si Miras hapon nun kay akong gipahapon nun siya kay dugay kay nakamata. Nya maminaw lang tani ug mahapon nun ba ni siya kay amo manggihangyo ang maestra kay sige biya siya buntag. Sige siya buntag. Ah? Balik kahapon. Oh, pinapag-art-art ko. Mana. Wala pa na. Wala pang maestra diya. Sumpah pa kami. Mana like enroll oy. Thank you for watching.